pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, maayong adlaw. Ania na usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. Enero 9, 2026, Biyernes, Pista ni Jesus Nazareno, the Black Nazarene. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 5, versikulo 12 ngadto sa 16, nagsugid bahin sa pag-ayo ni Jesus sa usa ka sanlahon nga nagkanayon. Usa ka higayon ni ana, dito si Jesus sa usa ka lungsod, diin may usa ka tawo nga sanlahon. Sa iyang pagkakita kang Jesus, mihapa siya sa iyang atubangan ug nga nag-ingon, "Sir, kung buot nimo, makaayo ka kanako." Unya gihikap siya ni Jesus o giingnan, "Buot ako, mamaayo ka." Og gipasidan-an siya ni Jesus nga dili manugilon kang bisan kinsa. Apan mikaila pinuon ang balita, mahitangod kang Jesus og daghang mga tao nangadto sa pagpamati kaniya ug aron ayuhon ang ilang mga balatian. Pamalandong. Ang Ebanghelyo bahin kini sa tao nga may sakit nga sanla, leprosy. Ang sanlahon miduol kang Jesus nga nagkanayon, "Kung buot ka, kung gustuhon nimo, mahimo mo akong ayuhon." Ang sanlahon wala nagpresyum nga si Jesus moayo kaniya. Tungod kay ang mga sanlahon ni adtong panahona wala tuguti nga muduol sa uban. Gipalayo sila aron dili makapanakod sa uban. Daw nagduha-duha siya. Tingali tungod kay naanad na siya nga giisip nga sinalikway sa katilingban. Ug tingali tungod kay pirmi naman siyang gidaog-daog o gipadaplin. Nagduda siya kung doon na pabay tao nga ganahang mutabang niya nga muarang-arang ang iyang kinabuhi. Bisan og kaya pa niya kining buhaton. Walay pagduha-duha ang tubag ni Jesus sa sanlahon, "Gusto ko nga mamaayo ka." O gituyhad ni Jesus ang iyang kamot o gihikap ang sanlahon o diha-diha naayo ang iyang sanla. Gibuhat ni Jesus ang usa ka butang nga walay bisan kinsang himsog nga tawo nga mangahas sa pagbuhat sa paghimo niini. Walay pagduha-duha ang tinguha ni Jesus nga makig-uban ni ining tawo aron ayuhon niya siya ug mahatagan og mas sanag nga kinabuhi. Sa kanunay atong makita si Jesus nga may pili sa pagpakig-uban sa mga taong masakiton, sa mga may problema sa panghuna-huna, ug niadtong mga sinalikway sa katilingban. Ang nabanhaw nga Ginoo nagpadayon sa pagpakig-uban kanatong tanan sa atong kaugalingong mga kahuyang. Nagpadayon siya pagduol sa matag usa kanato taliwala sa atong mga kasakit sa kinabuhi. Tinguha niya nga muhatag kaayuhan sa atong mga kinabuhi. Dili gayud kaduha-duhaan si Jesus nga makig-uban kanato sa pag-agi na makahatag og kinabuhi kanato. Dili siya mawad-an og gana kanato bisan unsa pa kagubot ang atong kinabuhi. Dili gayud siya mobalibad kanato bisan pa sa mga depekto o kalibog sa atong kinabuhi. Dili gayud siya mosalikway kanato bisag unsa pa kaguba
o kawala sa lugar ang atong kinabuhi. Ang iyang presensya masaliga nato sa matag adlaw. Ang gikinahanglan lang nato mao ang pagtuo nga sama sa sanlahon, nga andam ta sa pagduol kaniya sa tanan natong panahon ug sa tiunay nga pagtugya nato sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Buot ni Hesus sikapon ang mga taong dili kayan sa katilingban. Usahay sa atong kinabuhi sama sa sanlahon, tingali makapangutan na kita kung tinuod ba gayud nga gusto sa Ginoo nga tabangan kita. Tingali makapangutan na kita kung bililhon ba kita alang sa Ginoo aron hatagan sa iyang personal nga pagtagad ug aron manggilabot siya sa atong kinabuhi. Kung mubati kita niana, ang Ginoo moingon kanato sama sa iyang giingon sa sanlahon. Siyempre, gusto ko. Kung muduol kita sa Ginoo sama sa sanlahon, dili siya mupakya sa pagtubag kanato in a life-giving way. Mao nga nag-awhag siya kanato na mahimo sama kaniya ngadto sa uban, nga magapili kita sumala sa iyang gipili ug magtinguha kita sa kun unsay iyang gitinguha. Ug sa katapusan, igsuon, sa dihang miduol ka sa Ginoo nga dunay susamang kadasig o kamapaubstanon sa sanlahon, gipakyas ka ba niya? O gitubag kaniya sa paagi nga naghatag og kinabuhi kanimo? Sa unsang mga sitwasyon. Din hinalamang ako kutob, ako si Mario Matugas Miharis, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.